Lima ang nasikop samtang giguba ang usa ka drug den nga nahimutang sa Sitio Baca, Barangay Apas, dakbayan sa Sugbo atol sa buy-bust operation gahapon sa hapon. Gisikop ang 45 anyos nga nailhan sa alias nga Romualdo, drug den maintainer ug ang iyang kapuyo nga nailhan sa alias nga Mary Chris, 42 anyos, gihulagway nga drug den employee. Nasikop usab ang laing tulo ka mga tawo nga naatlan sa drug den atol sa buy-bust operation nga giila sa ilang mga aliases nga sila si Maricor, 39 anyos, taga Barangay Disa, dakbayan sa Sugbo, ug sila si alias Ruel, 36 anyos, dispatcher, ug Lucilo, 50 anyos. Walay mga trabaho ug nagpuyo sa Barangay Banilan sa dakbayan sa Sugbo ug Mandawi. Nasakmit sa mga Drug Enforcement Officer sa PDEA 7 ug sa mga sakop sa Station 4 sa Cebu City Police Office ang napu'o ka mga putos sa gidudahang shabu nga mitimbang sa 47.85 grams nga mobalor sa 325,380 pesos nga gidudahang halin sa illegal nga drogas ug mga drug paraphernalia.